Kini ang akong suliran. Akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangangakian. 29 anyos. Minyo apan buwag sa asawa ug may usa ka anak. Tagayati, Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa akong anak ug sa isyu namo sa akong asawa. Aron niyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unya, sigurado na juga sa imong plano? Mubiya na gyud ka? Oh, una ko makauyon sa atong pagpuyo. Dili ti kapugson. Kaya nakita masad na ako nga wa na kay kalipay na ako. Tuwa naman sa laing laki nga kwartahan. Kana, diha ka maayo. Pagpamasangil na ako. Mao nang dili ko magduha-duhag layas. O akong dadon si Inday Litlit. Unsa? Ano ni sugot masag ka nga dato ng bata? Wa man sa kumihimuan na mo eh. 4 years old pa lang si Inday Litlit. Adto man ginasinahan ng bata gud. Kunya, pasagdan ra nimo nga ato niyang bata. Oh, sa pagkakaroon okay ra. Na mas trabaho si Maribel. Dili masad kong maghinanaw lang. Mangumpra ko mga gamit ni Litlit ma. Ug sugoon ako si Idong Roy nga mo'y mohato dito. Ay, maikon mao na. Haron way reklamo gikan nimo sa Maribel. Unya long, kumusta man si Inday Litlit ha? Wa mo kita ni Inday, kuya. Si Ate Maribel may natubang nako. Di mo gani ko pasudlon. Mao ba? Nya, sige ra ba itong ingon si Ate Maribel, kuya, kung wa ba kuno kay gipada para niya. Kay wa ko siya kwarta. Baga agud na agud. Bahala oro siya. Nanawag man. Hello. Unsa man ka? Wa kay plano nga mohatag og sustento sa mga anak. Unsa? Tagpatin pa. Tingnan do ha? Wa ba di ko magpadaog para sa bata? Nagpadala kita. Pero mga diaper, gatas ug unsa pa na diha? Unsa man ipadaan ako di ay? Amo man ni kinahanglan ni Litlit. Padali ko kwarta. Tingnan naman. Para ni Inday o para nimo? Ayaw ko kinaanak yan, ha? Obligasyon pagyapon nimo nga mohatag ka nako kay asawa ko nimo. Unsa? Uy, bahala oroy ka. Para sa bata na lang ako ihatag. O wa kay labot. Oh, sige dong. Kay ikihati ka. Unsa?
Kwarta mo usa sa hinungdan nga nung nagbuwag mi sa akong asawa. Nakabalita ko nga naa siya na uyab-uyab ng kwartahan ug mao akong pagtuo nga adto na siya muuban atong tawhana. Pero sa akong nadunggan, lahi di iyang gikaipon. Adik ko nun ug wa pagi trabaho. Mong nabalaka ko ug dali na akong giadto sa ila. Unya, Ngunsa ka din tinuod ba nga naa na kay kaipon? Sa may labot ni mo O naman tayo hilabtanay? Wa na lagi. Pero nabalaka ko sa akong anak. Babae imong anak, unya. Nagkapuyo kag adik din Hoy, ayaw ko papatakag pasangil ha. Hayon si Inday. Natog! Ayaw nagtugaw Gusto kong tanaw sa bata. Saba, oy! Lakaw na! Lakaw na kung diri ka gusto magpatawag og pulis! Siyempre, dili gyud siya mosugot nga makakita kas bata. Kay wa man didto niya. Unsa ma? May nakasulti na ako oy, nga tuwa sa probinsya ang bata. Gibili ni Maribel sa kinahan kay maoy nag-atiman didto. Unsa? Sigurado ba ka ba? Ang tuwa silang probinsya ra ma-confirm nimo. Oh, kay palayo ni Maribel ang bata nimo kay managmal man kuno ka. Muna hinungdan nga nakigbuwag siya nimo. Unsa? Dililat nuod ba, oy? Apa, pwede ba ko magkakita ni Inday? Pasensya dong. Pero dili pwede. Oh. Kay mi-file ang imong asawa og temporary restraining order aron nga dili ka makaduol sa bata. Unsa? Nakasabot na ko sa tumong sa akong asawa. Kung dili ko muhatag og kwarta niya, dili niya ipakita ang bata nako. Maong sa pagkakaron, giantos lang sa nako nga dili makakita ni Inday Litlit samtang maglihok ko sa mga angay buhaton aron makuha nako siya balik. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. 4 anyos pa ang akong anak. Og sa akong hibaw-an, adto pa na ang kustodian ni sa iyang inahan. Naba ko chance nga makuha na ko kong anak sa ingon anak nga pangidaron? Ikadong pangutana. Kasado gyud mi sa akong asawa. Obligado ba gyud di ay kong muhatag niya og kwarta bisan og buwag nami? Og may lain na siyang kaipon samtang ako wa. Ikatulong pangutana. Magpada kog mga diaper, gatas ug uban pang gikinahanglan sa among anak. Og gusto gyud sa akong asawa nga kwarta nga akong ipada pero nibalibad ko. Makihabali ko niya nga nagsuporta mangyapon ko sa among anak. Ikaapat o katapusang pangutana. Nahibawaan ako nga wa sa poder sa akong asawa ang among anak. Tuwa sa lolo sa bata nga naa sa probinsya kay maoy gipatiman niya. Samtang nga akong asawa na ay kaipon ug matod sa akong mama nga naay nakasulti niya nga adik pagyud kuno ang kaipon ani. Bugat ba ni nga rason para makuha na ako pagbalik ang akong anak? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Kian. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Mga pangutana kabahin sa ato ang mga dokumento, sa ato ang karelasyon, sa ato ang personal nga mga butang, atong pagpanrabaho, mga dokumento, ipadada yun ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung saan nyo pagpadalang yung mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha palihog ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema pahibaw asad mi guys kung taga-asa mo para magkibaw mi ug asa nagyud dapitan naabot ang akong tingog. May na lang akong tingog naabot og laing-laing dapit. Ako
in town, wa pa. Sagdi lang, no? Mo man ay nakanindot sa teknolohiya. Mapasalamaton kay me ninyong mga sukintig paminaw nga padayon nagsubaybay sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang mga radyo, no? Nga maminaw na to real time. Ang mga naa silahang panimalay, sa ilahang opisina, silang mga sakyanan, pawas laay, pawas duka. Salamat kay ninyo. Ang mga nawahi, out, naminaw sa YouTube or naminaw sa Facebook account. Whether naminaw mo sa YouTube, Facebook, or live nato sa radyo, pasalamat mi og naghinaot mi wa ra mo nalingaw, but nakat-on mo sa matag tambag nga gihatag nako og ni Dr. Obra kung punto medikal ang mga pangutana. Hapit na yung Pasko, gamay na lang, kumusta man ang ato ang shopping? Hoy, dili ni pamahalay regalo, ha? Kita pong mudawat, bawal manaway magyamid nga baraton inyong nadawat or nga wa ninyo nadawat ang inyong wishlist. Wish man na, pwede man di mo come true. Wa man takibaw po, no? Nga kung pila po'y kayang mamagpapa or ni ate o ni kuya, nya gibahin-bahin pa na, nya napay mga bayranan, pila ra by 13 month, nya usahay mo, ragyod po na, usay ang 13 month, nakataga na nagbayranan. So bahala na, kibaw mo ang importante na hinumduman mo, no? Importante nga naamoy nadawat, importante may taglawas, importante we have each other. Bahalag di kaigong 500 nga Noche Buena, kinsa man sabi nag-ingon, uy, nga kaigo ng 500, no? Kadugay, umrag, pila na lang gibalur yun sa 500, way boy atik, way binuang, no? Maglisod ta, nga nung ilaron mo nato atong kaugalingon, labo nag-upat ka tao, magkaon, magsaw, og 500 pesos nga Noche Buena, og tuod man, og tinuod man gani yun na, no? Sige lang, hinay-hinay, amping lang yun ta, no? Ato lang yung paningkamutan nga unta, kuyog ta, mayo taglawas, and that is the most important thing. We will share whatever we will have on the table. Ug unsay nas lamisa, panra na, bahalag laki mi pansit kanton ra na, pasalamat lang yun gihapon ta. Ang Pasko, no? Panahon na guni nga mapasalamaton ta. And there is always something to be grateful and thankful for. Okay? So, atong letter sender si Kian from Yati, Liloan, Cebu. Mayor Aljo Frasco, Congressman Duke Frasco, o Vice Mayor Margo Frasco, and our dear Secretary Cristina Garcia Frasco, ug sa tanang mga nagtrabaho din ha sa munisipyo sa Liloan. Greetings ninyong tanan, advance Merry Christmas ninyong tanan din ha. Punto legal ang iyahang mga pangutana, mo niyahang suliran kabahin sa iyang katungod sa iyahang anak, no? Kay naman ni siya issue sa iyang asawa kay murag nagkabuwag sila ating tungod sa kwarta, no? Nani siya uyab-uyab ang iyang asawa, nangita magmasdato unsaon na lang ni. So anyway, ang ilang sitwasyon kay kung di manggod kuno siya mohatag og kwarta, suporta di ipakita ang iyahang anak, no? Karon gaagwanta siya nga di niya makita ang iyang anak katus inday litlit kay wa man siya ikahatag siguro, no? So una niyang pangutana, 4 anyos pa ang iyang anak ug sa iyang nahibaw-an adto pa ang custody sa iyang inahan. Sakto ka kay mo ginay gibutang sa family code. Naa ba ko'y chance nga makuha nako akong anak sa ingon ana nga pangidaron? Na akong pananglitan mapakita na to nga unfit nga mother ang imuhang iyahang inahan or nga mas dili makaayo sa iyaha ang environment kung asa nagpuyo ang bata unya mas maayo nga naa siya nimo, pero unsa nga mahatag suporta unsa man ni nato, no? Pero paabot ta kay kung dili gani inig ka 7 anyos niya, pwede naman siya mopili og asa siya. Ikaduhang pangutana, kasado gyud mi sa akong asawa, obligado bagyud di ay kung muhatag niya kwarta bisan og buwag nami ug may lain na siyang kaipon samtang ako wala, ay di man ni nato sa ikain wa niya siya naa mo man inyong kahimtang ang imong paghatag og suporta dili man para niya ngadto man sa bata. Pwede kang dili na muhatag niya og suporta, pero dapat muhatag og suporta sa bata. Lahi ang suporta mga sukintig paminaw nga atong ihatag sa atong asawa meaning sa atong pinakaslan, that is spousal support, mandato gyapon na sa balaod. Pero kay naaman siya lain, pwede na tong gamiton nga, minyo pabaya ta, di biya ka pwede unta na ay lain, so di ko mahatag suporta nimo. But the other aspect of support, guys, is child support, and it is not dependent kung makakita ka sa bata or di, kung nanabay lain ang mama or wa, o okay pa ba mus mama or di, or nanabay lain or wa, single pa ka, magmasulubon ka, na hurt ka, na alkansi ka, dili na.
Ang basihan ra nato ang pagkangan nga amahan ka anang bataa, period. Obligado kang muhatag og suporta, palihog lang. Samot nga di ipakita ang bata nimo, di man ka mahatag suporta. Katulong pangutana, magpadala ko og mga diaper, gatas ug uban pang ikinahanglan sa among anak. Ug gusto gid sa akong asawa nga kwarta ang akong ipadala pero nibalibad ko. Makiha ba di ko niya nga nagsuporta manggihapon ko sa among anak o na dihang laay kang imong asawa na og kwarta. Di mo sugot, I need cash. Pero guys, ang support according to the law does not necessarily have to be in the form of money. So long as ang kanang imong gihatag are necessary ug needs gyud tinuod ug gigamit ug magamit gyud sa mga bata, no? Then support ra gyud gihapon na. Pwede ikay mo muhatag in kind, no? Kay di pwede man na, di man necessary. So sayo pod ang imong asawa dihang dapita. Ikaupat ug katapusang pangutana, nahibaw-an ako nga wala sa pader sa akong asawa ang among anak tuwa sa lulo sa bata nga naa sa probinsya kay maoy gipaatiman niya. Samtang ang akong asawa na ikaipon ug matud sa ako ang mama nga naanay nakasulti nga adik agoy pagyud ang kaipon niya years old. Pwede gud natong kwaon ang custody. We have to prove that but mo file gud tas korte kuha kag DSWD ug sa mga pulis, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. To say, heard you've been making around. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cherry. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, Almost Over You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling ko sa kababay kataga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Cherry. Ha? Mukuha kag lain katabang? O lagi, kikinahanglan kayo no to dinis bahay good. Ila nakakatabang mo kalit naghawa din eh. Aw, ikaw gud. Basta siguro alang nga ang imong kwaon kay dili manghilabot sa tumabutang din eh. Salamat sa imong pagdawat na ako, tiha. Way sa pa yan, uy. Gusto sa kong makatabang sa imong pagtuon. Ayaw ka balat ka, ti. Di kahatagan og labat sa o. Salamat, Day. Te, nakaluto na ko sa inyong pamahaw. Naplansasad na ako ang imong uniform kang kuya. Maayo noon. Dali, dungan na lang na mo kaon din mientras tanto nga natog pa ang mga bata. Taw-taod lang ko, te. Sa'yo pa man sa kaayo. Ayaw pag sa Cherry. Sa'yo pa bidaw kayo para ipamahaw rong oras. Nala, sige. Away lang ulit balik dito, Kaw. Ako ni bahala din Salamat, te. Murag, nagluspad man si M. John Rex. Nakabantay ka? Oo, waman. Una-una na tingalan namin mo eh. Sige na, kaon na diya. Te, sorry kaayo ha, pero napahawa na ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Kuan, te. Nakita na nako siya nga nang hilabot sa tong personal nga butang. Kuya John Rex. Tinuod ba, MM? Di ba ningon ko ni mo?
Nga kung naa kay kuhaon nga katabang, kanang kasaligan og dili hilabtanon. John Rex, Sorry, te, pero mapawa na ko din, eh. Ay, saon man ni, uy. Hangtod rin ko makakita kay kapuli ni MM. Pila naman ni kakatabang kining manghawa, uy. Huwag magi magtugay. Saon man ako kung trabaho, ay ni. Tawagan ako kung amigang bayot, bi. Basi na siya i-recommend. Hala, no? Huway! Uri yun na rason nga nagkikita ka na ako. Aron mangutana ko na ba ko'y ika-recommend ni mong katabang, ha? O, lagi. Ikaw ba amoy daghang connections? Ulo, uy. Di ba bago naman mo nga nagkuha katabang? Nipahawa man day, uy. Ha? Uy, ano ko taon? Nasakpan mag ni John Rex nga nang hilabot. Uy, oo ba? Nala, sige. Mangita ko. O sa may preference ni mo. Gusto ko batanon nga babae. Kanang nag-eskwela ba ron? Aron basad nga matabangan sa nako sa ilang pagtuon. Nala, sige. Mangutana ko sa akong mga kaila, ha? Sige, Lord. Unsay pangani mo, day? O pila edad ni mo? Lorna, te. 17 na akong edad og taga-isla ko, te. Uy, mao ba? Mao ding daot kay ka. Ay kabala ka. Dinhina mo, dili gyud ka pagutman. Kung unsay kanon na mo, mo'y makaon nimo, ha? Salamat, te. Oh, kumusta naman ang bagong katabang ni mo? Pariyabuyag, kugihan bataa og lambing. Maluoy gani ko kay pertigyong ni Wanga, uy. Uy, mau ba? Alam no? Luoy tingali nagkahintang dito. Ay, magampo lang kung magdugay na nadiya sa inyo. May talagi day, uy. Salamat, ha. Unsay kasulti nimo sa tong bagong katabang ron? Okay naman. Wa ra kay nabantayan? Wala naman, day. Buto na ba ta? Mao ba? Maayo hinuon. Mao sabi tayo ako nabantayan niya. Gani, lambing sa siya din ako. Maayon tag magdugay na gyud siya nato, no? Mayon ta. Amaw magkakuya, uy. Lingawan ninyo, God. Na, si kuya, te, ay bugal-bugalon kayo. Nga naman? Kay kadto ko ng pagbag-o pa na akong abot, wangkig ko no kaayo ko. Karon kay ni gwapa na kuno ko kay naunod-unuran naman ko. Mao ba? Tinuod man sad. Thank you kaayo ninyo, te, ha. Tungod man sad gud ninyo kay nabati na ko nga dili ko lahi ninyo. Basta magtarong ka lang. Tarongon ka sa gid namo. Thank you, te. Sige na, te, kaon na. Sige. Ang mga bata, wa pa nang naog? Nakakaon na si CJ, te. Si Inigo maiwa pa. Ha? Nga naman? Ma, pasadi lang nako. Nak, noon sa man ka? Ilan ako kaadlaw nakabantay nimo. Mura kag naigilitayan, problema? Wa, may. Nahibaw kong naa. Sulti ko tinuod. Ma, Ngano? si Papa ug si Ate Lorna, Ngano? nakita na ko sila, ma. Kadagan na. Sa kwarto ni Ate Lorna. Unsa? Unsa ba ka? Kali magpadag ba? Tinuod ba? Doon na may relasyon ni Lorna nga atong katabang? Nabuwang na. Ay patagag panangil, oy! Lorna! Lorna!
Wala siya tilor na sa iyang kwarto, ma. Wala sa kanyang mga gamit. Hayop ka, John Rex! 17 anyos ni Patoy ka! Chere, so ba? Ay, good ko butang-butang eh. Nakita ka pa. Kamong duwa si Tilor na. Itugan yun ka, ha? Sa ato pa tinuod ka di ay! Hayop! Baboy mo! Labi na ka! Gusto na! Gusto na! Ay, kupon na! Kung di ka gustong mamatay! John Rex! Pagyapon muli si Papa, ma. Uwa paghihapon na ka. Sorry, ma. Sagid na ako. Kung mapan ako, misulti ni mo, dili unta mo mag-away ni Papa. Nak, nakayo pagsultian na. Uwa kay sa, ha? Ulion paghatang Papa, ma. Ini ko. Gastris ko. Ngano? Naglagot man ko. Sidang gichika ka na ako nga na-affair mo ba na o ang batan-o ninyong katabang. Gaway mo gito na ako katong akong kailang nag-recommend ato niya. O niya, ni unsa man siya? Laliman ka. Niingon siya na ako nga biniyag nag-usab na itong bataa. Kayang style ay atong katabang ninyo, magbaligya dito sa iyang unod. Nana dito'y kuan. Kuan baka na bang naana na dito ba mangway kahadlok. Unsa? Maliit. Huwag niya pa yun ay. Tanawa rin picture, oh. Tanawa, oh. Imong bana o ang inyong katabang sweet kaayo sa bangka, oh. Ay! Huwag nga nuhuna nga naa sila gigubang nga pamilya. Ginoo ko. Moreng wala mi uli ni mo, kay ni Kuyong na din sa babae dito silang isla. Mga hayop sila. Gabaan po ta sila kipuhat na ako. I saw an old friend of ours. Heard you've been making round here. Tungod sa akong kalagot nila, akong gipost sa Facebook na ng ebidensya nga nakuha na ako bahin nila. Ug wa akong magdahom. Nga dili lang day kausa kini gibuhat sa kumbana kung dili makadagang higayon na. Naay ni-reach out na ko uban namong katabang nga mga batanong babae sa una nga nisulti sa experience nila sa pagbaboy sa kumbana nila. Naay uban ni ingon nga nabugos sa kumbana nga hilabtan sila og bayran. Unya ang uban nakasuway gud og gihikap sila sa kumbana. Hinungdan nga namahawa sila. Grabe kaluog ang amahan sa akong mga anak. Nagtuo kong nakaila na kay ko sa kumbana pero wa pa man gid di ay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mukha mga hikalang kaagay ni Cherry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan. Almost over you. Ang mong kaagi gibahatan doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingka si kugdapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon dining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Brian. 31. Single. Tagalawaan, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran.
Kabahin kini sa kumpanya nga akong gitrabahoan nga kanunay lang nga dili mutuman sa sab. Ano ninyo hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Bay, di ba nangitap ng trabaho? O bay, nagkanaibawaan nga nag-hiring? Kon bay, ang kumpanya gitrabuan sa kagagaw ba? Nangitap mo trabante. Mo ba? Hmm. O sige, sige. Musod ko bay. Unsa man trabaho ah? Tiglimpyo mo og aircon. Og naara mo'y service nga motor aron makadagan ra mo bisag asa sa Cebu. Mga pila ka customer ang among limpyuhan kada adlaw, ma'am. 5 ra pinakadaghan, oy. Mga pila man sa sweldo na mo, ma'am. Minimum ang inyong sweldo. Og na mo insurance pero umaabot pa na siya. Gilihok pa na sa kumpanya. So, unsa man wa nila pangutana? Start na to pirma sa mga kontrata. Gibasa man ka ni Mugtarong ang kontrata dong. May diretsyo na kong pirma dayo eh. Kipasabot naman may daan sa among amo. Naniguro unta ka, uy. Pero sige lang. Gilisad siguro na magbinuang. Mao gyud. Importante nga nakatrabaho na ko. Ay, salamat. Humana kita sa ikalim mga customer. Sige man nagpanawag si Mahambay. Napa ko nitulong nga magpalimpyo. Sa ato pa. Wow, nakabuo ka nga itong customer. Ayun anak yun. Matay mahimo. Mamay among ko na to, God. Ay, sige na lang. Ato lang trabaho eh. Ang importante nga, sakto ta sa sweldo. Brian, sweldo ni mo. Salamat, ma'am. Uy. Hala, ma'am. Ma'am. Maura ni ma'am? Oh, ako'y taktarong. Ma'am. Murag, sayop ka kwenta, ma'am. Kung mauning ako sweldo, ma'am. Mahog nga. 500 ang akong adlaw? Oo, 500 ra. Time pa, ma'am. Di ba minimum man ang sweldo? Ay, basta kay 500 ang nakabutang sa inyong kontrata. Bisag tan-awon pa nimo. Unsa? Gitanaw ginako sa kontrata para sa pagsiguro nga 500 bagyod ang gibutang didto. Og tinuod gid ay. Pero tungod lagi sa kalisod o nagkinahanglan kay ko og trabaho, mipadayon na lang ko. Miabot og 3 ka tuig ang akong pagtrabaho sa maong kumpanya. Og unya, pila ka pa katong buwang, bay? Duha pa, bay! Sige, magdalita kay para makauli na ta. Bay! Bay! Nani lamang hero, bay! Ha? Oy! Dong, salamat kinintahon. Ni matanakit ka. Asa ko? Niya ka sa ospital. Hindi ko sa private room. Kada ko di bubayaran. Di ba? Doon naman mo insurance. Tawagan ako ng akong kauban. Di ako sa bay. Nagpahuway, bay. Pilay makaber sa ato insurance ini, bay? O, may problema ba yun, eh? Kaya nanawag man ko ni ma'am. Huwag ko nang kuno maliho katong insurance. Bata lang kuno siya 1.5 para sa tong tambal. Unsa?
Unsa? Uy, dili na pwede. Naman ka sa inyong kontrata nga, naamo insurance. Oh, nakabasa ko. Pagbasa na ako balik sa kontrata. Unya? Still, ano yun sa plano ni mo? Mulisahin ko. Pero sa dili pa. Ako ni silang ireklamo. Sumbong ko sa duli. Brian, kalma lang. Mayon laga naman. Kay dili may ikaw mo dihado. Di na lagi ko gusto mo trabaho din eh. Nananimong akong resignation letter. Effective immediately. O sige, dawaton ako imong resignation letter. Pero hangyo lang nako. Ayaw pagduol sa dole o refundan ta ka sa tanan nimong naggasto sa ospital. Unsa? Grabe gid ka baga og naong sa akong amo. Nagtuo ko nga wa siya gikadlukan. Pero hadlok man di siya sa duli. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Una pangutana. Sa wa pa ko makapirma sa kontrata sa kumpanya, gisaaran mi nga dili mi mulapas og 5 ka customer nga amo serbisyuhan kada adlaw. Pero wa man ni matuman. Miabot na og 8 ka customer og magabhian pa mig pauli. Pero wa may overtime. Pwede ba may makareklamo ini? O wala may mahimo? Kay mauni ang pagbuot sa kumpanya. Ikaduhang pangutana. Sa akong nahibawan, 500 ka pina ang minimum sa sweldo karon. Ug mao na gipasalig sa among amo. Pero ang among madawat 500 salman matag adlaw. Daghan ming nakasaksi nga gipasaligan mi og minimum sa mo sweldo. Pero iyang gibutang sa kontrata kay 500 sa radiay. Kung mapasakaw kog kaso, unsa may dag-anan ako? Pwede ba na akong himuong witness ang uban akong kauban? Ikatulong pangutana. Misaad ang akong amo nga hatagan mig insurance. Pero miabot na lang og 3 ka tuig, wa man gihapon. Nadisgrasya ko oras sa ting trabaho og igo ra nga nagpada og 1,005 ang tag-iya para sa tambal. Kami ray gipabayad sa ospital. Mahimo ba gid ay na nga naaman mismo sa kontrata nga nami insurance? Ika-4 og katapusan. Gididaan ko nga moduol sa duli kay ripanan ra ko sa nagasto nako sa ospital. Pero misend na ko og resignation og effective immediately. Makuha pa ka nako ang refund? O pwede ra niyang baliwadon kay di naman ko niya empleyado. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Brian. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Ang mga medical nga mga pangutana og mga problema nato pwede gyud natong ipadala sa stasyon gyapon nato kay si Dr. Rene Obra ang mo tubag ana, no? So ayaw mo ka kabalaka. Og ato ang mga letters kung ato ang gusto ipada, pwede na ito ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page or sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlaw guys, ato ang letter sender si Brian from Talisay City. And iyahang pangutana is
Kani kabay ay sa iyahang kumpanya, iyang gitrabahuan. Sakto di ay mo ni ang ato ang drama today. Naani ka 500 ra gyud kunoy nakabutang sa ilahang kontrata. Agoy, pila na gay minimum na to? 540 naman tingali no. So, mo ni ang iyahang pangutana. Sa wala pa kuno siya makapirma sa kontrata sa kumpanya, gisaaran sila nga dili mo lapas og 5 ka customer ilang serbisyuhan kada adlaw. Pero wala kuno natuman. Niabot og tag 8 ka customer og magabhian sila pauli. Nya way overtime. Pwede ba kuno sila makareklamo? Ani, kaya ang kaning iyahang trabahoan, no? Tiglimpyo ka panglimpyo man og aircon, no? Mo man ni iyaha. So, unsa kay nakabutang sa kontrata, no? Kaya ang ato ani, mo follow gyud ta sa labor code. Ug anything that's not in the contract, aritas labor code. Ang ato ang labor code nagingon nga ang pagpanrabaho na to upat 8 ka oras sa usa ka adlaw, no? And 1 hour nga full nga break. So di ko kabaw nga kung sa 5 ka customer mahuman ba ni siya wa pay 8 ka oras, kay kung wa pay 8 ka oras pwede pag gyud tang makahatag or maka-service pa og customer within the 8-hour period. Ug kung ugalin mang patrabahoon ta beyond 8 hours kana overtime na gyud na. Of course, pwede mong mo reklamo para maklaro lang. Di siguro kumutawag sa reklamo. Kay naamang good na process na karon sa labor kanang SENA, kanang single entry ba nga pwede na to paningkamutan nga ang tanaw na to will look at the possibility nga kana ganing magpa-assist lang sa katusig, pwede ba mo masettle? Ipaklaro lang nimo ang kondisyon o kahimtang o ang situation o arrangement ninyo sa inyong pagpanrabaho. Ug unsa gyud ha? Ayaw sa na pero of course sa dole gihapon ka mo adto. Okay. Iya kuno na ibawan 500 kapin naman ang minimum wage karon, correct? Mo gipasalig sa ilahang amo pero ang ilahang nadawat 500 ra ang adlaw. Daghan silang nakasaksi nga gipasaligan nga minimum ilang sweldo. Pero ang gibutang sa kontrata 500. Now, kung mupasaka og kaso unsay laban niya, pwede ba na kong himuong witness ang uban na kong kauban? Okay, unang na kong klaro na sa nato no nga. That is correct, more than 500 pesos na ato ang minimum wage labi na diri Cebu na taga-Talisay man ka, so covered ka. We will assume na 540 pesos ang ato ang minimum wage karon. Now, naay certain instances nga ang labor code nag-ingon nga dili ta or exempted ta from following the minimum wage or kanang mga standard sa labor kung less than 10 kabuok ang ato ang gi-maintain nga employees. Pero mula maabot na gayud na po beyond follow gyud tag minimum wage. Wala ko kabaw kung asa ka nabutang dire. Pila mo kabuok trabahante, no? Nagtrabaho sa kumpanya, tanan ang accountant, ang driver, ang clerk, ang technician, ana. Kung less than 10 mo, dili mo below sa minimum wage. So di ko kaingon nga illegal ang 500. Pero ulabi na nga ni pirma kag kontrata ug nakasabot ka. Pero kung more than 10 mo nga mga empleyado sulod anang opisinaha, ang kanang imong gipirmahan nga kontrata nga 500, dili na siya ang mo stand kay naa may balaod and you cannot put into contract anything that is in violation of the law. Okay? Maski pag nipirma ka. So, ang binding ana ang minimum wage gyud. So, tanawa kung asa ka diha nasud, no? Less than 10 or more than 10. Okay? So, in kaso og more than 10, pwede gyud ta mo adto sa labor para mo reklamo for the differential and for the proper payment of the minimum wage moving forward. Ikatulong pangutana, ni saad ang akong amo nga hatagan mig insurance, pero niabot na ang tulo ka tuig wala gihapon na disgrasya ko oras sa ting trabaho ug igo rang nagpadala og 1.5 ang dag-iya sa tambal. Kami ray gipabayad sa hospital, mahimo bagyud day na. Nga naaman mismo sa kontrata nga nami insurance, maski ba kay insurance naman kay SSS na unsa man ni. Wala data ning follow sa sakto nga labor standard. So I think dapat ipa-check na nimo imong kumpanya. Ug ireklamo didto, no? Kay appeal man na siya kay kumpanyang litan magud unta naata kay SSS, no? Or PhilHealth, no? Nganong wala man ni. Unsa may nganong maning wala man. So I think you have to go to dole. Ikaupat og katapusang pangutana, gidid-an ko pagduol sa dole kay refundan ra kuno ko sa gasto sa ospital. Pero ni send nako og resignation og effective immediately ni. Makakuha pa ka ako sa akong refund or pwede nilang niya bawion kay di naman ko nila empleyado. Dili. Whatever is the obligation, even ang imuhang ko entitled man gani kag 13-month pay og overtime pay, pwede ra gyapon na nimo makubra maski di na
ka connected sa kumpanya insofar as katong mga oras ug mga adlaw nga imong gitrabahuan unya wa ka nakumplituhan sa sweldo nga obligado ang kumpanya nga muhatag nimo, no, including the benefits. So pwede ra gyapon ka mo reklamo ngadto sa labor para sa imuhang differential nga pay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. And when I hold you in my arms, beautiful and new. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Kathy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, starting over again. We're just too young. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasangan nga Kathy. Anya, kumusta naman mo ni Jonard, day? Maulang gihapon. Asi maulang gihapon? Ikaw ra gihapon mo inaning kamot? Oo. Na, unsa? Nya, kaya pa nimo? Hambot dayo eh. Day, istoryahin na si Jonard, uy. Ayaw papaabot nga wala gibilin para sa mong kaugalingon. Day. Kapoy na bitawgit kaayo. Wala ko makasabot sa sitwasyon. Babe. Oh, nga naman ang naon mo? Karon pa ka ni mata? Oh, babe, namaway kog tug kay dugay ko nagtug gabi eh. Dugay kay ko na magduwa og email good. Jonard, gikapoy naman ko eh. Kapison sa? Sa atong sitwasyon. Dili ko mairog sa kinabuhi kung hangtod sa hangtod na lang ko magpasaan nimo. Kathy? Og labaw na dili ka maning kamot kung naapa ko. Kay magsalig ka na ako. So may gusto nimong mahitabo? Gusto ko kausaban sa akong kinabuhi. Gusto ko mo asinso. Undangon na ni nato. Oh, kung may gusto nimo, sige. Patagan ka sa mong kagawasan. Salamat, Jonard. Sakit na, day, uy. Pero, maihuna-huna nga mo ni makaayo ni mo. Magmalipayon ka ako, adi, day. Sakto ka, di ka kong desisyon. Day, usahay kinahanglan sila itong gamito ng atong utok. Ayaw pa minawa imong kasing-kasing. Day. Kapeo, Ha? Ngano? nagkabanday lang ko nga murag luya kay kagnaw. Okay tarong tog? Wa. Nanghubaw pag mata.
Kat, nalang ko ipanguntahan ba? Unsa man na? Wala lagi ko makabantay nga na kay post about ninyo ni Jonard. Kuan. Wa naman mi. Ha? Wa naman kasinabot. Uy, di ba 7 years naman mo? Karam na lang mong wa magkasinabo? Anak gid na. Sa ato pa, nanadi ko chance. Ha? Kung manguyab ko, sugton ba ko ni mo, Kati? Ken. Ha? Nakauyab na kadayon? O, day. Ah, grabe. Upat palang gani kabuwan sukad nga nagkabuwag mo ni Jonard? Uy, so heal ni mo, day? Gigamit lang nako akong utok, day. Kaya if dili nako i-divert ang akong huna-huna, padayon kong maminaw sa akong kasing-kasing. Og si Jonard lang gihapon ang akong pangitaon. Bisan og, wa pa ka makailagid kaayo niya? Ha? Kat, na ako isulti ni mo. Ugunta, di ka malain. Unsa man na? Na ako'y mga anak. Ha? Okay ra ni mo? Okay raman. Way problema. Salamat taon. Abang na kumalain ka. Ken. Dili gid ka balain. Kaya wa kay paki. Day. Gihimo ni mong panakipbuta si Kenday. Makapasakit kag tawo, ana. Sige lang, good. Panikamutan man sa dako nga ma-in love ko niya, day. Happy anniversary, love. Love, naghago pa mong yung kagluto din sa apartment ni mo, uy. Okay na na. Kay special nung adlaw. Ha? Kat, gusto na ko nga mag-ipon na ta. Mag-ipon? Oo. Dali kay kumingaw mo ni Mugot. Aw. Sige, pwede ra. So, nisigutan ka? Mm. Thank you, love. Bless mo ni Tita Kati ninyo. Bless ko, tita. Bless ko. Ka mga buotan. Pag-anad mo ha, kay anhin na mo puyo si Tita Kati uban na to. Ha? Wow! Nisugot ka? Oo. Ang na magpapahawaon ako mga bata. Day, ano nag-antos makak-ingon ana, uy? Pwede rin ka ni mo love si Ken. Day, pinangga kayo ko ni Ken. O, hinihina na sa kung nakagusto niya. Maumbaruga na lang ginin ako. Papa, dili na mo magpalit ni Mama? Nak, ayaw pagsulti anak ko na as Tita Kati ni mo. Ano man? Ken, okay ra. Dili pa na makasabot ang mga bata. Pa, Ay. kailangan ko magpalit mo ni Mama.
Mag-istorya lang unya ta na, ha? Tiyawa sa bugaon. Love, nakoy ihang yun mo. Unsa man na? Kinalang kong magpakarod ingnon nga okay mi sa inahan sa akong mga anak. Patuon ako sila nga nagbalik mi. Unsa? Unya ako? Sorry, pero di na ako maagwantang akong mga anak. O ginahanglan nga adto mo puyo ang akong ex sa apartment. Ako mauna. Mas maayo pag magbuwag na lang taken. Kati. Unya, wala ka masakit eh. Sakit kamay. Kay si Jonard pa man gihapon ng imo, good. Hoy, si Jonard ba? Maayo naman trabaho, no? Mao ba? Maayo hinuon. Unta mo asenso na siya. Unya, ikaw? Unsay plano nimo? Dili sa kumusod og relasyon day uy. Mag-focus lang sa kong trabaho. Congrats, Day! Na-promote gid ka! Thank you, Day! Tuo di ay, naay gusto makikistorya nimo. Ako na lang sa siyang gi-invite. Ha? Kinsa man? Ay, tuo na ay! Ay, Kat. Jonard? Biyaan sa tamo ha. Nganong ni amang ka? Di na ko magpalikuli-ko pagstorya. Dugay na ko nagpaabot ng mahitabo ni. Pero wapa ko'y kaisog. Ug karon nga, okay na nga akong karir. Gusto na ko nga makuha ka og balik. Jonard? Ug mamawi ko nimo sa tanan akong pagkuwang nimo. Labag yapon ti kakat. Ikaw ra gid ang babae sa kong kinabuhi. Salamat, Jonard. Salamat kay di balik ka. Og mahal pasad kaayo ti ka, Jonard. And when I hold you in my arms, Nagtuogid ko nga dito na lang may kutob ni Jonard. Pero kung kamol gidi ay ang para sa usag-usa, bisag pila pa katuig ang mulabay, abuton gihapon mo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Kathy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan. Starting over again. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka kabit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag